Nagpabilin si Saulo sa Damasco sulod sa pipila ka adlaw uban sa mga tinun-an. Miadto dayon siya sa mga sinaguga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang tanan nga nakadungog kaniya natingala ug nangutana, Dili ba mauman kini siya ang didto sa Jerusalem nga naglutos niadtong nagsangpit sa ngalan Jesus? Og dili ba mianhi man siya aron pagdakop o pagdala kanila ngadto sa mga kadagkuan sa mga pari? Apan midugang hinuon ang pagkamainito ni Saulo ug ligon kaayo ang iyang mga pagpamatuod nga si Jesus mao ang Mesiyas. Tungod niini, wala makatubag kaniya ang mga Hudeo nga nagpuyo sa Damasco. Sa paglabay sa daghang mga adlaw, naglaraw ang mga Hudeo sa pagbatay kang Saulo. Apan nahibaluan kini ni Saulo. Giatangan nila siya sa mga ganghaan adlaw o gabii aron ilang patyon. Apan usa niana kagabii gikuha si Saulo sa iyang mga sumusunod o gitunto nila siya sulod sa bukag gikan sa itaas sa paril.